Ah, nagayag sa kumigong buyo eh. Sus, saan may urasa? Spatro napit? Sus, gayag, nihar kang water, dosi pa. Ano ba ka ingon niya nga, na ako na indot nga, biyo asan, napitang biyo nga. Oh, Ay, Pin, Yan, wait. nihira ka? Nihar kayo ko. Ha? Abto ta kay dagkaron tawo ron gikunan sa Sige. pakwa ba? Sa may indot ya. Ato para makakita ka. Indot na siya. Indot na biyo Kaligo siya. ano di dagkaron mo maligo. Ato ta. Ikay. Nihira ba ka na abot ra ba? Ta. Asa man napita? Biyo. Arita, dito mo na ogri. Ikaw na, asa man ta napita mga Bla ka? Ato ta dito, dulog ta nga mag Ah, na di day. Ah, asa man napita? Uyo nga, ayo magitaglakta ni. sa lakaw eh. Ato mo, Bukid mo kayo. Asa man kadapit ni mo ligo ra nga. Aro makita mo ni dagay mga ligo ron lagi haro rasa daganar ba chicks to. Ah, sige. Tayo ano? Ano kini dito sa konta. Biglingo lagi to ron. Bukid na ba kayo? Tikat Bukid kayo ba murag ayaw pagkuhan Basta na ba? Baki at ito kay siya ani ka. ah, di lang. Ato nga. Chicks ra yung buang nga ka. Ah, makaligo unta. Kao bro. Asam gid napita din. Biyo. Ada mo na mo. Ah, diya? Oh. Sige kami. Ito. Ma Ta. abtan sa. Muli to ron mo. Ta. Nga ligo air. Tonto. Ah, Asa Ano ni? ano ni? Asa mo ni? Kana de. Ini? Amo na ni. Ano ni nga ligo bro. Lah. Tao dito na yung mga Ah, nindo nga ka rito. Kamu, dulog ka eh. May naligo lagi. Kana de. Ay duha ka. Duar ka kabok. Awap karong taon. Yung kan ay Koreana, wa may Koreana lagi. Dutas tubig idong. Ay, huwag kang yung stress. Ha? Malikot ta. Kita ran dua ron. May kisaw ba? Dagang madayo. Oh. Gawan dito. Takalaglabay basura. Ang ngayon hindi na ngayon labay basura. Kami pol. Ay. Daw kayo. Ha? Pagpul ka nato kita ron duduha ba? Buhay di samok. Ato tanan. Hindi ka magtup. Hindi ka magtup. Ato tanan. Ay magbot. Dito dong. Tugnaw dong. Buhay tanan dong. Hih. Butay tugnaw naman dong. Okay ta. Ito tanan puling. Ha? Ah. Hih. Unta ay. Boss. Kunin mo ta na boss. Oh. Unta morning. Kaliguanan sa man boss. Oh, mo ni. Mao lagi. Kamu tuon. Patay tagasan ni mo day. Tama dito eh. Ha? Dayo Ah, gayo rin mo diri. Lampar ka ni gari. Oo ba? Eh, Unta ang bagay mo sa akin. Ingat mo na diri de. Baana dali. Kaliguan nga on ba mo ni sikat nga. Mao mo kaning ingon ta. sa pandako. Panahon pa dali. Now. Ya. Mao ni siya. Mga lagi na lagi itim ka mo tubro mo kagsi. Magbo mo gini. Ha? Magbo. Babaw. Eh ka isoy kon be. Huwag ka na. Babaw ko taon. Bawa. Uy. Ah. Di mo os bro mo Yung ingon. taon. Mao lagi na ako sa taon. Mao ni. Mao lagi na lagi. Di mo ka mo tuog. Magbo kayo yo. Babaw ka. Bawa. Ah. Dalaw mo na. Dahan. Magbo kayo di mo ay. Laom lagi kinalagay o pagkikatutog ka to sige mga Oo, lagi, lagi. sige mga gikamo. Oh. Magbawa na ni ay. Papagay ka nga mga laos ito. Ingon oy. Hashtag. Ko di gud. Dili gini mao. Biyo. Oh. Magbo kayo? Pagbaw ka to, kalaw mo na. Nga. Ah, di gini mo. Tung ingon ako nimo ba nga. Lawom kay ba tigala pa sa tao ba? Ako sorry kag lapos tao. Ano may duwa naglalis mo duwa? Dalis ah. Ako at tungon nga. Ano nila? Lawom pestanan ba? Maligo ni dili. Lawom nimo ni. Magbo ba kayo? Pagbaw ko tao. Kapuya na mo din ako madaan Ito mo. bawa eh. Gisme. Diri ra. Excuse me sir. Wala kanina ra mo naglalis sir, maligo mo sir. Kanigod siya kung Di gidaba. boss niya. Ikamador kayo, ngita siya laom. Bawal ra ba si glalis ni sir? Di ko maligo. Sunod din ako madaan mo sige mag ikamador mo kay ka. Di mo kalawom kayo niya. Napot Di, diri. mutana ko maligo mo dili. Maligo. Ligo mi bro. Maligo mi. O na sige hindi mo glalis kay. Kami lagi. Ito. Kani. Ipot mo ka. No. Oh. Nawa.
Tawa. Kita yung maglali. Ligo rin guys.